amahan sa muli Ginoo. Kinabutan na sa tanan. Sige na katawa. Tayo ko rin eh. Ikang litrag kawala. Uy, sa kupapaw. Napingin ko mamahan. Kumutan na ninyo kung sa ipagbate. Ilalimuan araw ko makarisak. Kinot. Uy, ganun mamano. Uy, ganun. Nandun akong papa. Hindi mo ito kabuutan ng itong kinabuhi. Buti Ginoo, ano dito tama na.